Yo, alas 6:59 na mga kagahi. Hoy, teka muna. Kabalo ba mo nga nanay kuan? Nanay follow up report din nung naitabo kagahapon nga about atong taxi nga allegedly hapit daw nang kidnap og mga babae. Diba? Niatubang na kagahapon sa estasyon sa pulis sa Barangay Bulwa ang taxi driver nga giingong nangidnap. Base sa usa ka post sa usa ka netizen. O gasubay ni ini namukaw ta karon diha sa police station. Ako lay hawid na bi kay sa bagay ako ra man pod wala nang pod si Art. Okay na kanina. Madunggan naman ko niya. Okay? Para mas nato ni makauban nato karon sa linya si Police Major Gerson Estanilla, ang station commander sa Police Station 7 sa Barangay Bulwa. Teka muna ha. Sir, maayong buntag. Welcome sa Gainibay. Hello? Hello, sir. Good morning. Good morning, sir. Si Bernie Bitok-Bitok ni sir. Good morning ni mo da, sir. Yes, Bernie. Good morning, good morning. Sir, bugnaw kayong panahon, sir. Gahi pa ba? Gahi pa kayo. Gahi sa katugnaw. Sir, teka muna, ako lang ikuan ang follow-up. So, kumusta, sir, ang panagtagbo sa taxi driver o katong bana nga nag-post nato ang netizen? Unsa man ni sir, ang taxi driver mismo, mo iniadto gyud mismo sa police station, sir? Yes, sir. Atong pagkahitabo atong gabi, atong miyaging gabi pa, nag-report man itong complainant na gawin nato yung bana nga mo ito nag-post sa social media. So, diya nag-conduct din yung follow-up operation among gipangita ang taxi. Okay. Ito happen nga naglikod ni kay wala naman ali sa Bulwa god atong sa Gaisano Bulwa kay sarado naman ang Gaisano kay sobra naman sa alas city sa gabi. So, mo tong gina na mga pamilya nga bat ugma na lang ma'am kay na mo sa LTFRB. Okay. So, mga around 9 p.m. niabot ni ang taxi driver ang iyang operator. Kaya nakita na dahil nila sa social media nga sa Facebook nga di-post na itong mga alleged attempted kidnapping lagi. So sila na mismo ni Surrey. Sila na may anto dito para may explain ko silang side nga unsay pangitabo. Okay. And so far, sir, kumusta sir ang explanation sa maong taxi driver? Base sa version sa taxi driver Bernie, ang katukon ng duha ka pasahero pagtakay nila gikan sa Gaisano, katukon ng isa ka babae nga giadmitar mo po siya nga nakainom gid siya. Siya ko nang niingon nga sa syudad ko. Okay. Pahatod. So ang katupong isa katong asawa adtong nag-post adtong maong kuan ang itabo. Niingon po siya nga ayaw ihatod ta ka sa Kabilya Kandida. So kibali ang duha ka babae sir medyo nagkuan sila nga ang isa ilaw sa syudad ang isa ayaw diri na ka sa kuan so ingana ang dating. Okay. Ingana so ang hitabo kuan na to siya miscommunication between the driver and the passenger. So si driver murag naglibog sad siya kung kinsay ang sundon. Yes, Bernie, kaya niyon pa mag-isa nga asam kita pa ingon ma'am. Niyon to ang isa lagi ka babae nga ipunan lagi ta ihapit ta bilya kandida kay ihapit ta ni siya. Niingon mo po daw tong isa ka babae pero kurag ko na lang nga istorya ba nga ayaw lagi sudad na lang ko siguro ang guide. Naputol. Teka muna pag-otro. Diyan lang mo sa idaya lutro. Tawa ba ni? Asa gamit na ni? Sa ka dyan lang kaya ha. Sorry naputol. Hello, sir! Hello, Ben. Naputol may noon to, sir. Pasaylo. Okay na, Ben. Okay. So, again, sir, ang driver, naglibog siya kay ang isa ka babae na ingon nga diretso sa syudad, ang isa dirita mo ani sa Bilya Kandida. Pero ingana ang dating, sir, naglibog siya. Muna ang driver, ni-straight na lang yun siya. Wa siya kabalo kung kang kinsa siya maminaw. Yes, Berg, mo ginaanay tabo to. Pero may miscommunication rin dito, between the driver and the passenger. Ang isa gusto dito sa siyudad nga bahin. Mapatod ang isa po, diri sa ipunan. So, mo to nga,
ang driver ito siya atong babae nga niingon sa nga magpatod sa syudad kay mo man kay unay gyud nga ni sakay tulo Mm. niingon nga syudad ta. Oo. So mao to nga sa among pag-imbestigar gapon dito sa stasyon purely miscommunication ra dito ano. Alright. Sir, So mao tong kumusta ilang pagtagbo sa kuan? Pagtagbo dito sa wala ba nang init diretso tong bana? wala man sir kalma man sila both parties ako silang gikan nga explain ng Both sides. sa kinahitabo Mm. para makuha na mo sa among investigation. So mo to nga explain sa pasayro nga muna ang sa side po sa driver nga muna to sa among para nag-investigar admitar mo pud tong babae nga isa nga ngayon gid siya nga sa syudad. Police Major sir, sa imong pag sir, pag inabi sila sir, asa ka ang medyo lang dito? Medyo naba mo yung nakita nga medyo sayop lang dito? Siguro po sa driver nga side kay insist pang ditong babae nga isa nga ayaw na ipunan na lagi kay atod kini sa bulwa kay nakainom na outside sa Villa Candida. Mm. Siguro wala na niya gipaminaw, nagpadayon lang siya sutoy-sutoy padulong dito sa sentro nga bahin. Mm. Eh matod palagi niya ningon magud ang babae nga sa syudad lagi magpahatod, mo tong nagkalalik na sila sa sulod. Kung hapak na sa babae, katong babae nga. Sir, pagingana ba sir? Sir, pagingana ba sir kung taxi driver sir? Na ba siya right? For example, what if kung ang duha hubog? What if lang ha? Taway klaro wala nagkasinabot. Na ba ko right may nga pangnaog lagun mo be? Kay madamay ko sa inyong mga kalaki. Na ba nga na sir? Pwede ba na siya mana? Pwede kayo sir, kung labi na kung naglibog yun dyan, no? Kung Oo. dili sila klaro sa ilang padulungan. Oo. Pwede nga, iya ba ito at first thing, hubog ang kuhan, hubog ang doha ka pasayro. So pwede sir no nga moingon siya nga ma'am, ani na lang ma'am kanang murag naglalis man mo ma'am. Pwede ba ma'am nga pangita na lang mo taxi ma'am kaysa ba ang dating ba nga siya panoy nahimong mura bitaw nahimo pang dautan noon kasi siyempre siya po din na masahiro ra pud besa. So pwede ra na sir. Dili okay ra ko na may imong rason. Well, pwede ra no. Kay ikaw bisan pa o public utility vehicle ka pagka na mga imong pasayro dili nimo masabtan. Mm. Pwede na nimo i-drop sa police station or kung ka man bali na lang mo laing taxi. Mm. Wala problema gid na sa ko ano kay ang imo mo pud nga ang gabihay ga panginabuhi ka nga sa iyong nana lugar na yun na nakaya nga pasayro nga dili mo masabtan o basta pa ingon ng destinasyon. So imo lang katungod po nga taxi driver. Okay. Imo po silang ikuan nga pero i-plaster lang nimo dili lang Okay. kanang kuan. So, So ang sa tax sa police station imo sila ipauno. May pa no para at least klaro pa no dito ta sa police station kay may galing ni kay babae kay what if kung lalaki na itabo puro pud to hubog. Ta naglalis pud sila nga brad asa ta tama. Driver kung lalaki to Mm. So ang ending ni sir nagkasinabot ra ang both parties wala na reklamo nag-handshaking ra gyapon. Yes sir. Nagasinabot sila nga ang una ni tong driver nga nahanyo tong bana nga sige yan na dili ni kuan dili nimo dayon og file og kaso sa imo. Mm. Mga kag pasaylo sa mga asawa. So, ingon po tong driver nga side nga sige pero i-delete to ang mga post dito din mag-apology ka. Oo, So, abot sila sa girefer naman sa barangay no kay di man pwede sa police Okay. o agreement. Mm. So pag abot sa barangay dito nagkasinabot sila nga mao to ang stipulate dito sa agreement nga wala na di na sila magkinasuhay dahil i-delete to ang mga katayang post tapos mag-post din siya nga nag-apology siya sa driver ay medyo napiktahan dito ang kuan. Mo sa nay problema sa atong concern no. Sa atong generation karon ba no? Instead of magbuhat og mga legal na mga ways, usahay kita tungod sa atong mga kuan diretso nato gina-post sa Facebook no. So yes burn dapat cheerful yun nga wa pa na to mapasayri gid sa ang pangitabo dayon mag-post sa social media kay maka create ng damage sa reputation sa tao. Kay kung sa tuod na lang sir kung katong lakiha, kundi lang to taxi driver maka-afford sad to. Tapos gi-post iyang naong, pwede po biya siya mag-counter kuan ato no? Nga gi-judge siya diretso no? Ben, pwede kay naman tayo sa kuan sa cybercrime law na magpunta ka ng mga Correct. cyber libel. Oo. Naaman. Actually, kuan yun. Pero siguro Pero tungod kay taxi driver lang ka, ultimo ra sad ka, wa kay mga unsa ba ka ha? Kaysa magastuan lang ko,
okay na lang tag public apology, no? Siguro, dili na po siya gusto bubos, no? Kaya bahay Oo. siya normal yung kinabuhi, kaya napisahan daw yung panisa mo. So, siya kasi willing siya makipagsisol. So, mga tao, nagpinirma sila dito, asubangan sa kapitan o sa APOA, nag-witness ka nito. So, mga tao, Okay. pag nag-check sila, few hours, nag-post din to si Juan, katong bana, yung didilis. Nga, na-update na siya. Apology siya sa pamilya, o sa amo, labi na po sa amo para sa pulis, kaya dagan po nagbasa amo ato. O sa kuhan po na yun, katong nakisaw-saw sa mga kuhan. Kabalo na ka sa mga netizen, sir. Pag, mintas basta kayo mabasa lang, bisag kuan pa, saw-saw na yun. Mao gina ang nakatuan kay wala pa kabalo sa ginahitabo. Correct. Dito na dahil ni Judge nga kay lagi nakita man nila dito nga murag na nagkuha ng simpatiya tong nagpusa Yes. mao nga pakitabo, no. So basically Tama. ako lang reminder nga careful gid sa mga nana, no, kay pwede gid ka mabalikan, no. Correct. Sabi na ko ano. Kung napay nagdibil-dibil atong taxi driver, pwede gito siya nga kabalo ka brata. Boro na pakaulawan jud kani ba murag gawas sa bagid imong dagway ra bagid nimo. Pwede kita mo counter. Pwede gina may tabo sir no kung sa tilod anay lang ba kung tininood po to. Anyway, Pwede gid kay pero at least ang good thing ato kay nagkasitol gid sila. Correct. Na close na to na Kaso. na mga pangitabo o na bawi na po sa kuan. Na nag-post po siya apology, no, nga yung explain nga mo to ang pangitabo dahil miscommunication po Yes. yes. Ay sa yan Okay. asawa o sa driver. alright. Sir, dagan salamat kay sir sa imong panahon, sir. Thank you very much. Daghang salamat. Daghang salamat, sir. Mayong buntag. Mayong buntag. There you go, si Police Major Gerson Estanilla, ang station commander mismo sa Kokpo Police Station 7 diha sa Bulwa. So at least nagka-settle na.